Hello guys, welcome back to Lance TV. Kani? Kani shock absorber ni. Shock absorber. Ari. Kani mo ni mga gear nga kuan mga sa. Kani may clutch lining. Multi-cab. Kani brake kuan niya po ni. Brake shoe. Kani mga brake shoe gyapon siya. Brake shoe, ribs niya. Mga ribs niya no. Tapos ano eh? Kani mga gear na sa transmission. Ani piston. Ay, okay. Piston. Kani, morning. Morning katong sa sulod sa transmission sir ba? Ako. Kung sara man nga kuan sir. Shock Kani shock absorber. absorber mga shock na siya. Shock. Stabila. Paa niya, no? Kani sir, propeller sa multi-cab ata na. May propeller. Are? Kana. Betul tulak na siya mo. Tuyok ni. Ay, okay. Kani ng paa niya? Kana urag kuan mo na sa aksol. O sa aksol. Kung kani dire sir ba? Dako lang na, gamay lang na kani inani sir ba? Okay, Axel. Sa Tuwing kuan man ni sir mo, dagan man ni ido. Ay, okay ah. Ikot mo. Mahal sa confusion mo
bad. Stable siya rin. Kani lawas ang transmission. Kuha na ko rin sa mga tasol. Nagginaganda nga. Ari ang paano? Radiator. Dito. Likod niya. Thank you for watching Lance TV.